na ngayon, no? Ang akong debate, kung ba inam, no? Grabe, wako kasabot sa akong debate, but kung ako naman sa Ginoo nga ako nga ninyatag nimo, I will be out. Dakong pasalamat sa kampo ni dismissed Mandaue City Mayor Jonas Cortez, human mipagawas ang Korte Suprema og temporary restraining order batok sa desisyon sa Commission on Election sa pagkanselar sa Certificate of Candidacy ni Cortez tungod sa giingong material misrepresentation human wala niya gihisgutan siyang COC nga duna siya pending nga kasong giatubang karon. Personal nga gihatod sa sheriff sa korte ang kopya sa TRO nga gipirmahan ni Cortez ug iyang legal counsel. Office of the Clerk of Court sa Supreme Court. This is a personal service of the resolution with attached TRO by the Sheriff of the revised Regional Trial Court Cebu nga ipareceive ni Mayor Jonas Cortez petitioner o sa abogado nga nagrepresentar ni Mayor ang RBTA law. So na-address ako ang kamot ang resolution with the TRO gikan sa korte, gikan mismo sa Korte Suprema niya. In light of the TRO that we have that was issued yesterday by the Supreme Court, it's effective immediately. So Mayor Cortez is now back in the electoral ballot, and he is already in the ballot for purposes of the 2025 elections. Pasabot ni ini, kinahanglan na sab sa COMELEC nga mag-reprint og bag-ong kopya sa balota nga una nang naprinta sa COMELEC nga walay pangalan ni Jonas Cortez. Gani nagpabiling lig-on siyang baruganan si Cortez nga walay sayop sa impormasyon nga iyang gibutang siyang COC. The question was this: have you ever been found liable of any offense that carries with it with a penalty, with perpetual disqualification, with finality? Of course, the answer is no. Kaya di pa man final. Kaya if yes, i-state kung saan kasuhan. So no ang akong libutan. So anyway, nakikita ko, wag ko eh. Kaya di pa man final. Lawyers, no. Na ang akong tubag sa eksakto, wag ko mamakat. Human sa nigawas nga balita gikan sa Supreme Court, mipakita sab silang suporta ang mga kandidato nga nidagan ubos sa Team Mandaue ug ingon man mga kasamtangang naglingkod karon sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue uban si Mayor Glenn Bersede. May kabutangan sa kalipay, dili lang sa Team Mandaue, pati na sa mga katauhan sa dakbayan sa Mandaue nga nakapo ginamo ang among pagkampo. Gani hugot ang pagtuo silang partido nga ang One Mandaue kinsa ilang kaatbang sa eleksyon ang nagpaluyo sa mga kasong nga giatubang karon ni Cortez. Bisan unsaon pa nila og deny, mawa sila'y labot aning panghitabo. Obvious naman gyud kaayo. Nga naman every time na ay kaso or naa sila'y makuha nga suspension ni Mayor, dismissal sa atong mayor, nga mag-ambak man sila na may video, mag-fireworks pa ganit dito silang compound. Ano lang ingon, siguro sila, kung sila lang, wa sila'y gahom nga makabuhat ani. Pero naamagod sila'y connection. Klaro naman siguro kaayo, I think it does not take a grade 1 student to analyze everything. It is obvious who is behind this, and it is the opponent of Team Mandaue. Gisuwayan pagpangayo sa MyTV Cebu News Team ang habig sa One Mandaue apan wala kini mitubag sa mga text ug tawag kanila. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.